Clustering sa mga eskwelahan nga may direktang komunikasyon sa police chief sa ilang lugar ug paghingusog sa mental health programs ug intervention. Pipila lang kini sa mga laka nga gipatuman sa Mandawi taliwa ning mga hulga ug insidente sa mga eskwelahan. Ang report ni Nico Sereno. Subling gitigom kagahapon ni Mandawi City Mayor Jonky Uwano ang mga opisyales ug stakeholders sa lain-laing departamento. Gihisgutan ang hulga sa mga eskwelahan ug paghigusog pa sa mga laka nga himuon sa syudad. Sa Mandawi, dunay moabot sa 90 ka mga eskwelahan sa tanang levels nga mo'y higpit nga gibantayan karon. Papaspasan gud ni Mayor Jonky ang produce sa 7 ka walk-through metal detectors and 50 ka handheld or portable detectors. Padayon ang deployment sa mga pulis sa mga eskwelahan, pag-abag sa police visibility. Gihimo karon nila ang tanan nga mga principals o school administrators dunay direkta nga contact sa mga police station chiefs nga nahisakop kanila. Laing gihingusgan ang koordinasyon sa mental health office sa syudad sa planong hiring sa dugang personnel. Ingon man pagpalambo sa psychosocial intervention para sa mga eskwelahan. Ningayo sila og additional mga 3 ka psychometricians kay mao man mo cater pod especially sa kanang mga nga cases mga depressions or sa mga bata nga in trouble. Kabahin sa mga cameras ug sa na-set up nga school monitoring system, gitinguha karon nga maka-provide ang tanan nga mga eskwelahan ug dedicated nga cellphone nga magamit sa pag-feed sa mga sitwasyon sa matag eskwelahan direkta sa command center sa kapulisan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.